Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati akining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sa pagkatapos ng araw, SED Liniment. Ang pagod ay mapapawi, SED Liniment. Ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa iyo, SED Liniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na ni Alain sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Dili may mong magpahawa kas mansyon rinan. Mamatay tas gutom kung mauray atong saligan ang imong sweldo sa katubahan. Masakiton gud ko. Nya, napakay manghod nga nagtungha. Maundang nagtungha estito kung mauna. Ayaw pagpahawa sa mansyon, ha? Ako'y gipapahawa, tay. Gipapa ko ni Senyorita Fanny. Ako mo ang yun ni Rita Fanny. Magpakiluoy ko niya. Ay, ayaw. Ayaw nagbuhat, tay. Ayaw. Ha? O ganun dili, man. Ako'y magigsulti. May mas palabihon kong mulhod siya tubangan kaysa mamatay tas gutom. Ayaw, tay. Ayaw. Dili siya maminaw ni mo. Dili siya magkamaong maluoy. Unya, mag-unsa naman lang ta
kung dili na magpakiluoy nila. Ha? Unsa may mahitabo nato? O, sige. Sugod na ang trabaho, ha? Gusto ko maglihok ang tanan yun. Dili ko gustong dunay mag-urong. Ang magtilapulan, lapdusan ako ining gibit-bit akong latigo. Kasabot mo? Sige, trabaho! Pare, usa ka ba? Ano ba nagbit-bit ka maglatigo, ha? Aron mahadlok sila, papa. Aron paspas ka mo trabaho ang Ayaw mga tao. pag binuang, ha? Dili hayop ang ato mga saok. Kaya mong hadlukon anang latigo. Pasagdi lang ko, papa, please. Ako ning style. Mas angayan kong tan-aon nga magbit-bit ining latigo, papa. Pastilan ni mo kanaka ka. Naalala, sige. Trabaho mo. Ayaw mo kahadlok ining latigo. Trabaho lang mong tarong. Alma? Ngano niya magadini manapas og tubo? Nganong wa ka mamutipon dito sa itong mga kauban? Layo din eh. Dinila ko. Mas makabulo kong trabaho ko na. Huwag ko'y kauban. Mahimo bag-an hila sa kumanapas? Uban nanti ka din eh. Ayaw, dili maayo. Kita rang duha din eh. Tingalig. Kung sa ikasultis magkakita. Da, ilan na ng problema oy kung sila ikasulti. Basta kay ani ko din eh. Uban nanti ka din eh. Abi ni mo, nalipay ba ako nga nahawa ka na dito sa mansyon? Kay magkita naman ta din ni Pirme. Dinis ka tubhan. Ha? Tinood bitaw? Abot ba? Basta kay ganahan ko nimo. Bisag, tagsar kay ka mo tingog. Pero malipay ra ko nga. Naakaduol na ako. Abi nimo, gimingan ako sa tong kasuod sa una. Sawa ka pa dito magpuyo sa mansyon. Sawa ka pa maduol ni Senyorita Fanny. Nalimot ka? Sadya ka pa magpuyo sa inyong payag? Kita mo ipirmi magkuyog? Manghuhatag kahoy para isugnod? Manghuhatag mga utanon? Dili kita hapit magbuwag, di ba? Og, nausab lang tong tanan. Sadihang nahimo kang driver o boy sa mansyon. Dili na ta hapit magkita. Kaya kamo naman si Senyorita pirmi mag-uban. Ay napagisgot na ng senyorita. Basta, nabalik na ko sa katubhan. Mag-auban ng tapirmi. Og, nalipay kaayo ko anak rinan. O, sige na! Padayon na ta. Pas-pas nagtrabaho kay tingalig makit-an ta Senyorita Fanny. Sige na. Pamahuay na mo. Init na kayo ang adlaw. Nga naman tayo ko pa alas 12. Ako ng pagbuot. Pamahuay na mo. Og andama ang paniud to, kay makigdungan ko pangaon ninyo. Nga naman. Dili mo mo to, oh? Ha? Makigsaw ko ninyo. Mo ni akong batasan.
Kung magbinuutan lang mo, panggaon ta mo. Sige na, andama ang paniod to. Yes, Papa? Gipaundan ko na sila silang trabaho, Papa. Og makigsahog ko nilag paniod to. Di ko kahibawang magbinuang. O guwasan ko magbinuang. Bisag mga pobre kaayo mugnaong. O bisag napagtong na mo hapit sa init sa adlaw. Nama sa di ay mapili ninyo. Naasay mapunit. Og abi ninyo, di na tumatag-an ang panahon. Mahimong usan ninyo. Mo'y himuon akong bana. Wa ko mangandoy, honestly. Kaysa tinuot lang, ludon gani kong magtanaw ninyo. Pero kung pagbuhat sa higayon, wa man tay mahimo, di ba? Swerte gyud, sakto gid kaayo mo. Labaw pamos na kadaog og luto. Pero ako, mura ko og dadakdak kag eroplano. Pero okay lang. Pag binuutan lang gyud mo, ilabi na mong mga arang-arang og kitsura. Basin pag mapili ta mo. Hain ka ha ang musimos nga rinan. Renan? Ang sinita po? Bagkakon. Ha? Bagkakon siya. Dili may ito magkagusto siya parehas nato. Sagbutan ta para niya. Gusto naman niyang duwaan. Renan? Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Nalipay ra ba ang mga lalaki sa gisulti ni Senyorita Fanny? Murag, daghan na guna-huna nga manguyab sa atong agaon. Dili sila ang mutuwa na. Gihimo liman duwaan sa mga agaon. Hey, pasagdi na lang, good. Sigurado bitaw nga wa kay apil sa iyang pilian kay kontra naman mo. Oh. Di ba? Binuang man o tinuod ang gisulti ni Senyorita, dili ka maapitahan. Kay wa man gyud kay apil. Kay dili man gani siya ganahang makakita nimo. Ikaw rin nagsulti ana, di ba? Rinan, Si Sir Felipe. Oh, sir? kuan, magsulti ta. Uban ako sa opisina. Ikaw gihapon ang mubantay kang Fanny. Di naman ko makaadto sa mansyon, sir. Balik-balikon ko pagsulti ka ni mo rinan. Kung unsay mahitabo sa akong anak, ikaw ang akong panilngan. Sir, Misalig ko nimo. O ikaw ra nga ako nakita nga makatabang ka namo pagbantay sa among anak. Tiguang na Miss Esperanza. Ug sa batasan ni Fanny gibati kong maglisod kami pag-aga kaniya. Busa tabangi mi. Hingpit ko siyang isalig kanimo rinan. sir, nasuko na siya bayan ako. Buhata ang tanan. Aron nagapaduol kaniya. Ug babantayan mo siya. Naghangyo ko kanimo rinan.
nga mga asawa nako. Pag binuutan mo, buhata ang tanan aron makauyon ko ninyo, okay? Yorita, Fanny. Oh, oy. Noy, unsay ato? Mo apply ka nga mahimo na kong bana, ha? Dele, Yorita. Oh, Muhangyo ra ko nimo nga pabalik kay taon og trabaho ang akong anak dito sa mansyon. oy. Tuod. Ikaw man di ay itong... Oh, ako si Dadoy, ang amahan ni Renan. Magpakiloy ko ni Yorita. Pabalik kay taon si Renan sa mansyon. Masakiton taon ko. Kung nagtungha pa si Titoy nga manghod ni Renan. Dili kaigo ang kita ni Renan din sa katuban. Mao ba, Noy? Yorita, maluhoy ka. Bisag tungod na lang na ako. Nganong tungod man nimo? Unsa may labot nako nimo? Kontra ko ang imong anak. Kontra ko si Renan. Ug kontra ko usab kamong iyang pamilya. Nakabati ka? Dili na makabalik si Renan sa mansyon. Ug kun magkamang mo tungod sa kalisod, inyo na gid ang problema. Kamang mo, hangtod nga maumod mo. Yorita, Kontra ko ang imong anak ug kontra ko usab kamo nga iyang kabanay. Yorita, kung unsa may sa nga naimo sa akong anak, ako'y mangayo og pasaylo. Wa ko'y pasaylog ikahatag ninyo. Dako kay sa sirina nako. Ug bisag kanus dili ko siya mapasaylo. Yorita, musugot ka ba lang dihay? Nga dunay mamatay sa inyong mga sahop tungod kay wa na'y makaon. Musugot ko. Nga naman, angal ka? Ang imong anak mo ay tulisuka kung maunsa mo. Kay kung dili pa siya soberbiyo, dili mo magkalisod-lisod. Bisag unsa pa iyang rason, bisag husto pa siya, angay siyang muluhod nako. Kay mga musimos mo, wa mo'y katungod na musukol na mo, kay mga ulipon lang mo. Tinuod yun dihay, nga wa kay kaluoy. Unsa? Misulti si Renan, nga bangis ka. Dili ka magkamaong maluoy. Pero ako mo to, kay para na ako. Way tao ining kalibutan na. Nga dili magkamaong maluoy. Pero karon, mituon ako. Dili ka tao. Unsa to? Unsa to? Usmarag gisulti mo? Dili ka tao, Yorita. Ang tinuod na tao, makamaong maluoy sa iyang isig ka tao. Pero ikaw, wa kay kaluoy. Dili ka tao! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.